Si mama ko sag ako to ginas niluagan dito. Hindi, Si tawa mama din ako. ko to ginas niluagan. Bantinan din akong Jenika. Mama, ablihan ka mo man gusto kanina oy. Pataka manis mama oy nguna pagtung mo gini ka bukal gani. Tapos gusto gana ko mag-TikTok ato ko mga amiga ato sa itong babot sa kuha. Dugay pa man nimo bukal oy balik sa ko sa kong mga amiga oy. Oh, asa ang bukang? Balik sa ko sa kong mga amiga maoy. Ayaw ka ka, bantayin sa diha. Bato pa ko sa baryo kay papatong ko suka. Sige maha pagdugay ito ayo nga adto maha. Sige pod ana pag ayo ko din. Na dugay pa man nimo bukal ay matas ako sa kong amiga nasa madugay ba itong lakaw nagkangki ang biya to. Ito na ko sa kong amiga oy magtiwas mista mag TikTok. Day, wala lagi mo nag-TikTok daw. Ang day, ang luwal ng cellphone day, wala Wala ka ba ninyo charger. day? Uy, ako niluwag biya ako beto gibiyan ako niluwag dito para Sige maka-TikTok. sa day, magchika-chika sa tarin sa liko. Boko na ni wapo ko naabot na. Isa lagi kayo day, uy! Nagasa pa day. Uy, Naman tas hubasan din, mga ko tayo. Hubasan nyo. day dapat sa juice. Katpista man day umusubasan day sa upper. Janila, asa naman ka? Sugatan niya kung da. Kay bugat. Asa na may bataawa man na mati? Kung saan namin nga nimaho diri, uy? Agwa, dirag ni Janila na pagod. Doon saan ni bataan. Karon bitag kami ni bataa. Kay magkuha og lipap. Mabuna lang yun ako bataa. Asa rin siya. Janila! No, kung mama, kung nilungagan, no, dukot na to ba yun? Kalimot sa ko, day. Kamu magod, uy, sigog istorya ninyo. Kalimot na ko. Maway pasaylo ako man. Pasaylo ba yun? Ang pagpag na. Ay, kagpunali mako ako